Sugod ta mga igsoon ato ta sa atong panimbahon. We are here to worship our living God. Hallelujah. Kaliyog manindog ang tanan. O ang opening prayer hatag nako ni Sister Russell. Adto tas pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo ug atong ibutang ang atong kasing-kasing ug hunahuna naman gyud sa presensya sa atong buhi nga Dios. Kung mag-ampo ta mga igsoon, pwede kayo ipiyong atong mata, pwede kayo ato ipataas ang atong kamot. Is a sign sa pagpataas sa atong kamot mga igsoon. Usani nga nagpakita nga misurrender ta diha sa atong buhi nga Dios. Ug atong giangkon nga wala gitay mahimo kung wala ang tabang sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, niining sayo sa kabuntagon. Ania kami amahan, ang matag usa ka namo Lord Jesus. Niining sayo sa kabuntagon amahan. Kay karong adlaw para kanimo o Dios. Karong adlaw amahan, kami nga imong mga katawhan Ginoo. Muduol gyud kami sa balay alampuanan amahan. Tungod kay gusto mi Ginoo nga karong adlaw amo kang masimba, amo kang madaig sa tibuok namong kinabuhi amahan. Kay maunay usa nga imong gihulat sa matag usa ka namo Lord Jesus. Imong gibuhat ang tawo, imong giumol, imong gidesign ang tawo. Walay laing rason kung dili ikaw ang Dios madaig sa tibuok namong kinabuhi. Sa tibuok nimong katawhan, amahan niining tibuok kalibutan. Lord, ikaw ang Dios nakakita sa unsa may sulod sa among kasing-kasing, huna-huna, tibuok na mong pagkatawo, gikan sa among lapa-lapa, hantod sa alimpulo, amahan. Ikaw ang Diyos nakakita. Kung unsa may naa sa sulod sa among kasing-kasing, huna-huna, amo ka nang itugyan kanimo o Diyos. Kay ikaw ang Diyos, anda mo tabang, anda mo pasan, kung unsa may kabugaton sulod sa kasing-kasing sa imong mga katawhan. Wala kami laing duulan amahan. Wala kami laing kasumbungan. Diha na mo isumbong ang tanan, diha kanimo amahan. Kay kung musumbong kami nga na kanimo, andam ka amahan nga mamati. Andam ka amahan nga maminaw sa among mga tingog, sa among mga pag-ampo nga na kanimo amahan. Lord, i-bless ang matag usa amahan. Ganiya karon, ug bisan pa sa nagpadulong pa diri amahan. Imong proteksyonan sila Ginoo, nga maabot sila diri Ginoo, nga safe and sound amahan. Ug bisan pa man Ginoo ang magiampo nga na kanimo amahan. Ang bisan pa Ginoo ang modala sa imong pulong Ginoo, ang imong ubos alagad amahan. Ikaw magadihog kaniya og supernatural anointing of the Holy Spirit. Ang imong Holy Spirit amahan maoy manulti karong kabuntagon amahan. Ug tabangi ang matagtagsa na mo kakasing-kasing Ginoo, nga andam kami Ginoo, nga mudawat Ginoo sa imong mga pulong Ginoo. Tabangi kami amahan, nga mong kasing-kasing madinawaton sa imong pulong Ginoo. Kay ang imong pulong amahan, puno kini Lord Jesus sa pagbadlong, pagsaway Ginoo. Kay ang tao gusto nimo Ginoo nga tudluan, unsaon pag kinabuhing matarong diha sa imong atubangan amahan. Gusto nimo Ginoo nga ang mga katawhan Ginoo nga imong gimahal magkinabuhi diha sa imong kabubuton o Dios. Salamat Lord Jesus sa imong mga pulong Ginoo nga maoy buhing giya sa among kinabuhi samtang niya paminining kalibutan na amahan. Ug bisan pa Ginoo sa magdala amahan
sa mga alawiton. Bisan pa sa sunglit, Ginoo. Ug sa mga backup, Lord Jesus. Sa tanan ng mga music team, Lord God, nga mo play sa mga instrument. Ikaw ang Diyos makapanalangin kanila, O Diyos. Ikaw ang Diyos magadihit kanila, Amahan. Nagamita sila, Amahan, piling sa iyo sa kabuntagon, Ginoo. Nga ang iyong mga katauhan, Lord Jesus, kadalakot na diya, magbati ka na mo, gamitan sila, Ginoo, nga magbati, Lord Jesus, sa iyong mga katauhan, Lord God, nga ang presensya ni mo, Lord Jesus, nga naghatag o kalipay, kalinaw, katagbangawan, sulod sa among kasing-kasing, Ginoo. Bisan pa, Ginoo, mag-iampo nga na kanimo, Lord Jesus, ang among nasod, Amahan, sana nagdumala ini, Ginoo, sa pinakataas, hantod sa pinakaubos, sa tanang nagdumala, sa tanang mga department, Lord Jesus, ikaw, O Diyos, magapanalangin, usap kanila, Amahan. Ikaw, O Diyos, magagiya kanila, Lord God. Butangi sila kanunay, Lord God, o kasing-kasing, labaw sa tanan, Lord God, nga ikaw ang Diyos, nga gamhanan, nga maoy mailhan sa ilang kinabuhi, Lord Jesus. Aron ang pagdumala, Lord Jesus, ang mga katauhan, Ginoo, dili mag-antos, Amahan, kung aduna kami nangulog, Ginoo, nga maayo, buutan, mahadlokot nga kanimo, Amahan. Ug bisan pa, Ginoo, sa tanang kasimbahan, Amahan, labi na gyud, Lord, ang nagtudlo sa kamatuoran, Lord Jesus. Ikaw usab, Lord God, asa man silang dapita nga simbahan nga imong gibutang, Ginoo, sa mga nagdumala, Amahan, sa mga igsuon sa Ginoo. Ikaw, O Diyos, mag-bless kanila, mag-sustain kanila, nga karong oras sa, Amahan, imo usab silang upanan, imo usab silang tipigan, Ginoo, ilang mga kinabuhi, O Diyos. Ug bisan pa, Ginoo, sa mga kasilinganan na Ginoo diri, Amahan, padayon mo silang i-bless, Ginoo, padayon mo silang hatagan sa tanan nilang gikinahanglan, Amahan, nga Lord, walay laing makahatag kung unsa may naa nila, ikaw ang Diyos, tag-iya ni anang tanan, Amahan. Ikaw, O Diyos, magapanalangin, Ginoo. Dalaygon kay kaamahan, bisan pa sa among mga kaigsuunan, nga ni karon, Ginoo, sa wala pa maabot. Salamat sa ilang kinabuhi, Ginoo. Nga ikaw, O Diyos, mag-bless. Nga mga pulong mensahe, nga among madungog, Ginoo. Mao kato, Lord Jesus. Maghatag og kagawasan, kabag-uhan sa kinabuhi sa tao, Ginoo. Dalaygon kaamahan, sugod ni ining orasa, hantod sa pagtapos sa among panimbahon. Salamat sa imong presensya, salamat sa imong balang espiritu, salamat, Amahan, nga ikaw ang Diyos mag-uban, ikaw ang Diyos maghari, ikaw, O Diyos, maghari sa tibuok na mong kasing-kasing ug guna-huna. Dalaygon kaamahan, sa walay katapusan, kanimo, O Diyos, ang pasidungog pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise. Usbon ko mayong praise. Praise. Usbon ko mayong buntag kanatong tanan. Amen. Hallelujah. Kanindot no nga makita nato atong mga kaigsuunan dining adlaw sa sayo sa kabuntagon. Nalipay ba ang tanan nga niata dire karon? Amen. Amen. Hallelujah. Ug nasayon ko nga ang natay mga bisita nga karon pausab nato mahimamat. Siguro na sila pag niaging Biyernes sa ato ang second church anniversary og dakong kadaugan kanato nga makauban nato sila
diri sa panaghiusa sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen? Hallelujah. Thank you. Kung atong himamaton ang matag usa, ato silang ingnon nga lamanuhon nga nalipay kog dako nga naa ka karon sis ug brad. Atong himamaton ang matag usa nato kay igsoon diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Lipay ko dako kay ikaw ania, nalipay ko dako kay makauban na sabta. Nalipay ko dako kay ikaw ni Simba, igsoon mo sa kana. Lipay ko dako kay ikaw ania, nalipay ko dako kay makauban na sabta. Nalipay ko dako kay ikaw ni Simba, igsoon ko mo sa kana. Pagkaanindot mo Simba, pagkaanindot mo kanta, ug ang tanang anak sa Dios Adonai parang hiusa, panagpipil kalimtana, paharion ang mukma, dawata ang akong amor, igsoon ko kumusta ka. Pagkaanindot mo Simba, pagkaanindot mo kanta, ug ang tanang anak sa Dios nakahiusa. Hallelujah, Lord. Salamat, Amahan. Nga imo ming gihiusa sa pagsimba diha kanimo, Lord. Salamat, Lord, nga imo ming gidala, imo ming gidasig, nga mosimba diha kanimo. Ug Lord, among gipangayo nga imong presensya mo'y magauban ka namon ini imong panimbahon, Lord God. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Di ako maghahalal, di ako sa pagawit kanimo, di ako magapaubos, maghatag himaya, kadunggan ang pagdahil. Di ako maghahalal, di ako sa pagawit kanimo, di ako
Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. We thank you, Jesus. Salamat, Lord, sa imong presensya, Lord God. Ikaw nagauban diri ka namo, Lord God. We praise you, Father. Hallelujah. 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 Og nasayod ko nga kitang tanan. Kanunay nga andam nga mudaing ug musimba sa atong buhay nga Dios. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan atong buhay nga Dios mga igsoon tungod sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Kanunay siya nga nagmadaugon sa atong kinabuhi. Ilabi na sa ato ang selebrasyon sa ato ang simbahan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios ug ato siyang sayawan mga igsoon. Atong gamiton ang atong kusog, ang atong tibuok kinabuhi sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O Diyos nga mga anak mo, pag-awit kong pagdahin, nag-asayaw sa kalipay, alang kanimo. Kay imong ingipili, adiya kami. O Diyos nga mga anak mo, nag-awit kong pagdahin, nag-asayaw sa kalipay, alang kanimo. Tungkol sa gibuhat mo, Ulokso kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipay, sayaw kami, O Diyos, para kanimo. Ulokso kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipay, sayaw kami, O Diyos, para kanimo lang. Hallelujah. Haliya kami, O Diyos, na mga anak mo. Nag-awin o pagdahig, nakasayaw sa kalipay, alang kanimo. Kay aming ipili, haliya kami, O Diyos, na mga anak mo. Nag-awit o pagdahig, nakasayaw sa kalipay, alang kanimo. Tungkol sa gibuhat mo, Ulokso kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipay, sayaw kami, O Diyos, para kanimo. Ulokso kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipay, sayaw kami, O Diyos, para kanimo. Ulokso kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipay, sayaw kami, O Diyos, para kanimo lang. Para kanimo lang. Hallelujah! Ato panday ka na itong buhay nga Diyos, mga igsoon. Magpaya kita o maglipay diya sa itong buhay nga Diyos. Amen! Hallelujah! Ato padayon ang awit diya sa itong buhay nga Diyos. Hallelujah! Magmaya maglipay sa ngalan niya. Kayang buhay na to nga Diyos, subalik na. Andam ka na ba, igsoon? Handa ka na ba sa pagbalik niya?
Lukso mga igsoon! Maglukso-lukso-lukso ta kay luwas na ta. Magdagan-dagan! Magdagan-dagan-dagan ta. Musigit o haleluya. Kay ikaw ako sa ginarian mag-ubang ta. Moabot ang panahon sa pagkudya ka. Tanan atong problema biyaan na. Unahan kong magkatinudanon ka. Sa imong pagpanig, among naganti ka. Magsayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Maglukso-lukso! Maglukso-lukso-lukso ta kay luwas na ta. Magdagan-dagan! Magdagan-dagan musigit o haleluya. Kay ikaw ako sa tingharian mag-ubang ta. Magsayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Maglukso-lukso-lukso ta kay luwas na ta. Magdagan-dagan ta musigit o haleluya. Kay ikaw ako sa ginharian mag-ubang ta. Kay ikaw ako sa ginharian mag-ubang ta. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Kami imong mga kanakan, Lord God, magkauban diha, Lord, sa imong gingharian. Amen. Hallelujah. We thank you, Lord, sa imong pagkamaayo. Basta ikaw, Lord, na naalamang diha kanimo ang tanan, Lord God. Ikaw ang Diyos na among masaligan, Lord God. Sa tanan na mo, Lord God, na kinibuhi, Lord God. We thank you, Jesus. Yes, Jesus. Sa unsa man nga mga pagsulay, Lord, adunay kasulbaran ang tanan tungod kay ikaw ang Dios nga gamhanan ug Dios nga mahigugmaon sa imong mga kanakan, Lord. Hallelujah, Jesus. Ikaw ang akong gisaligan sa tanan akong Suliran, ikaw nagatabang. Ikaw ang akong pinahanglan. Kay ikaw ang among Diyos na gamhanan. Ikaw ang akong gisaligan. Sa tanan akong suliran, ikaw nagatabang. Ikaw ang akong gikinahanglan. Kay ikaw ang among Diyos na gamhanan. Ang
kanunay, Lord, sa mga kiliran, Lord God. Ug ikaw lamang ang Dios nga among masaligan. Ikaw ang Dios nga among dalampanan, Lord God, ug wala nailain pa, Lord God. Kanimo lamang ang tanan, Lord, namo masumbong, Lord, ug wala nailain pa, Lord. Tungod kay ikaw ang maminaw sa among matag usa ka sumbong, Lord God, ug sugilanon sa among matag usa ka kinabuhi, Lord God. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Nanan ko kasakitan man kanimo Ginoo magkaduol ako sa problema man mga pagsulan walay laing sampiton ko kundi ang ngalan mo pasapnay kanako Ginoo nalampanan ka
nga Dios. Hallelujah, Lord God. So bisan unsa nga kalisdanan, Lord, ikaw ang Dios nga mo'y nagtubos ka na mo, ikaw ang bugtong Dios nga among dalampanan, Lord God. We thank you, Lord, sa imuhang kanunay nga pag-uban diri ka namo. We thank you sa imuhang kanunay nga pag-atiman diri ka namo, Lord God. Sa bisan unsa man nga mga pagsulay, Lord, anaa ka kanunay sa among kiliran o kanunay ka nga naminaw, Lord God, sa among mga hangyo diha kanimo, Lord God. O nakita nimo, Lord, ang among mga gipang handom, Lord God, sa matag usan namo ka kinabuhi, Lord God. O salamat, Lord, na ikaw ang Dios nga kanunay andam nga mamati kanamo, Lord God. Salamat, Lord, sa imong dakong gugma. Salamat sa imong pagkamaayo. Ug dalaygon ka nga Dios sa among kinabuhi, Lord God. Hangtod sa imong pagbalik, Lord God. Ikaw ang Dios nga mong bayawon. Ikaw ang Dios nga mong simbahon sa kanunay ug wala nay lain pa, Lord God. We thank you, Lord, sa imong gugma. O kining tanan, Lord God, mga pagdahig, pagsimba, ang himaya alang ug alang lamang kanimo. Pinaagi lamang sa pangalan sa tumbuhi nga Dios. The name of Jesus. Ang tanang anak sa Dios mag-iingong. Amen. Hallelujah. We are blessed. We are blessed today because we have a living God. Bulahan ta karong nga adlaw kay naatay buhi nga Dios. Sa tanang panahon kita gi-bless sa Dios. Amen ba? Sa ato ta sa sunod nga bahin, scripture reading to be led by Sister Eden. Malihog sa pagbarog. Atong ablihan ang pulong sa Ginoo diha sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 hangtod sa 42. Ug kini naguluhan miduaw si Jesus kang Marta ug kang Maria. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babaye nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya dito sa iyang balay. May igsuon siyang babaye nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya ug miingon, Ginoo, dili ka ba manumbalik nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultii siya nga motabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa kadaghang mga butang, nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Adto ta sa sunod nga bahin, mao ang testimony to be led by Sister Chari. She is the one to testify what the word, what God bless. Praise.
May buntag sa tanan og dili na ko pakyason pagpaambit sa kadaugan nga gipaabot sa Ginoo sa akong kinabuhi. Kuan kanang baguhay lang gyud like mga niagi daing buwan nga kanang grabe o kanang sa nga nani trials bitaw sa amo ang trabaho. Niya, pasalamat ra jud ko sa Ginoo nga iyaha kong gitagaan o kana bitong kasing-kasing nga dili dali maratol, dili dali mabalaka unsay mahitabo. Mingan ana do kanang naay kanang mga makahuna-huna ka ba nga kaning tanan nga naa nako gikan ni sa Ginoo o kuhaon sa Ginoo, wala ko'y mahimo. Nya, pasalamat ra ko sa Ginoo bitaw sa kanang kahigayunan nga gitagaan ko niya og maayong trabaho niya tungod ni ana kay naami makita bitaw sa hinaguan. So mo na nga pag niaging mga semana nga daghan kayo kuan nga kanang barag kaming tanan nga nagtrabaho sa Pilipinas kay kanang murag i-let go ba like ipang terminate tanan tungod sa mga daghang mga issues nga dili na makontrol, dili na mo makontrol kay ang uban kay dili bitaw magtinarong inana so affected pud me. So mo na nga kanang pasalamat ra jud ko sa Ginoo nga kanang tagaan ko niya og kasing-kasing nga kanunay kalma ra bitaw niya mutuo sa Ginoo nga ug musalig sa Ginoo. Dako kay kog pagsalig sa Ginoo nga kanang bisan unsay mahitabo di ra jud ko balakan ang ugma kay nasayod ra jud ko nga ang Ginoo nag-andam sa matag adlaw nakita na sa Ginoo ang imong mga panginahanglanon. So dili siya angay nga kabalakan unya kanang pasalamat ra gyapon ko sa Ginoo nga hangtod karon kay murag ni kuan na pud siya kanang nimingaw-mingaw na pud niya okay na pud ang amo ang standing sa among trabaho. So pasalamat ra gyapon ko sa Ginoo sa kanang nagihapoy kahigayunan og opportunity nga makatrabaho gihapon ko. So kanang dako na akong kadaugan unya dalay ko ng buhi nga Dios nga kanunay bitaw siya nga naminaw sa akong mga pag-ampo. Unya akong tanang dungog himaya alang lamang sa atong buhi nga Dios. Okay, ato ta sunod nga bahin. So, we thankful to God that basin si pastor mo testimony siya or kinsa diha gidasig. Sige, kanang siya. Hatag na ko sa kong kagalingon ang testimony. Tira. I gave it to myself to testify what God provide our needs, my needs. Kanang salamat kog dako sa mga sa atong kanang kadaugan sa nahuman ang kanang anniversary Thanksgiving then pagkakuan patawag meeting lang na pastor so sige sa mga music team na istoryahon ko wala ko ka istorya niya niingon sa luyo assignment ko ni karon sulti na ako salamat ko sa music team maayo kay mo tukar ang inyong mga kahago dili na malabay ka kanang yung thing of git na indot na uno nga tanaw mo tanan nga bisita tanan nga ni pasilong ni atin sa kanang anniversary salamat kayo sa inyong pag-ari nga I know nga ang Dios nagtanaw sa inyong kasing-kasing hunhaw na kuan kamo maka-appeal gid mo ma-comfort gid mo ni Lord kay ang Biblia nag-ingon nga dili mo buiyang kamot dili usab siya bungol sa inyong mga pagkain. Salamat gyud sa inyong kooperasyon sa tanang bisita sa Davao, sa Negros, Bohol, Tagaliti, salamat kay sa inyong pag-ari. Nakapasalamat ni tungod sa Ginoo tungod sa inyong pag-ari. Nya sunod napay sunod nga mo testimony ang dungog himaya di ay iyara sa Dios. Sunod nga mo testimony wala. Sunod nga bahin mo ang special number. All means all voice. Kantahon na to. Ikaw ang kusog.
siya ang kusog di ay. All boys. Praise. All boys. All means. Okay, may buntag. Para na mo gawin atong buhay nga Dios. Check. Walay maikakumpara sa imong gugma. Kahit malayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Kalayo ang langit, ugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, kalipay ko. Ikaw ang kusog panako, kalipay ug dalampanan. Moabot man ang problema, walay mahikapahibulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para lang sa tanan. Luhod ako sa tilan mo,
Ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Dungog himaya. All glory and honor belongs to our God. Hallelujah. Ato ta sa sunod nga bahin. Sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, ang magadala ni si Pastor Gideon. Ang tanan magaingon, God bless Pastor Gideon. May buntag no sa atong tanan. Atong pagpakan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matagusan nato kakinabuhi. O katong walay Biblia, pwede ra gyud nga mukuha mo Biblia, palihog ko sa akong anak na Biblia dito sa likod sa gawang. Unya katong walay mga Biblia, mas maayo nga naamoy Biblia. Ang akong Biblia na sa cellphone, naapod sa papel. Pero mas dali na kong gamiton ang Biblia nga naa sa cellphone. Akong una sa tanaw no, akong gipasalamatan ay ang Dios sa iyang paghatag og kalampusan sa ato ang second anniversary ato pagpakan ng Dios. Medyo napagaw ko kay mura og reaksyon ko pagkabatanon. Inana gyud na kana last manggod sa ato miaging Huwebes, pizza 5 naami seminar gikan sa buntag hangtod sa hapon. Ug anang pizza 4 nimbiyahe mi nga perting inita paingon sa Malabuyok, Inatilan, Sambuan, o niya, paingog sa Santander. Uli, na amay nihatag na ko og tubig, o niya, nintilaw ko, niinom ko, o ako ka bantay nga perti na bugnawa, perti pagkakarata sa ako ang tunlan. O niya, pagka pizza 5, sa mong seminar, medyo nimpak ng ako ang tingog. Hangtod sa pizza size sa adlaw diin atong gihimo ang kasaulogan sa pagpapay sa Ginoo. Gani anang 5 sa gabi salamat ko sa Ginoo nga nag-inampuay mi uban ni Pastor Art Pakli nga among gipangayo nga ihatag pagbalik sa Ginoo ang tingog. Kay di na gyud mo gawas akong tingog anang pizza 5 sa gabi. Wala na gyud tingog bisan saon ako og kana bitaw pulo paangay akong tunlan ako ang okay. So naani kuan sit up sa kuan hinay kuno ang tingog. I-monitor ko nun kunak sa kuan headset. Kung okay na ba? Hey, check. Hey. Madunggan ako nito. Sige. Kay ang sit up magud sa to ang mixer dili pa kay ko hanas. Lahi tong mixer pod sa mas matud pa sa DJ nga to ang kanang gipamalihugan atong last natong anniversary. Ingon siya nga mas nindot tong mixer nga iyahang i-introduce. Kay kana magong mixer nga atong gigamit kung sa istorya pa na katurang pinaka low nga quality. Maunay gigamit nato sa ato ang FM station kanang mixera. Unya ako nang gikuha kay wala man tay mixer dire. Actually, mixer na siya sa atong FM station.
kana nga mixer. Kang atong gigamit man gud sa FM station, katurag yung pinakalo nga mixer tungod kay daghan man gud kay palaliton ang magtukod og FM station. Naatay paliton nga laptop, palit na sa tag mixer, unya kinahanglan pag yun og transmitter, tubo ug kanang mga banting hangtod nas antina. Nya dagko kinasag presyo. Una nga pagtukod na to og FM station, even sa tanhay ug diri, ang low ra gyud nga pinaka-lowest ra gyud nga kana bitawng quality sa mga gadget nga ato ang kanang kayang apson para ra gyud motingog ang atong FM station. O kinsa may nakadungog sa ato ang radio, isa kunong kamot. O ito ang bata ra gyud dito. Pila ra ka buok? Pila ka ra buok ang naminaw sa FM radio? Daghan ito ngayo og FM transistor radio. Gamita taon po to para sa pagpamati ninyo to ang sa tong FM radio. Hey. Unya ako ninggi mauna nga ako ang kuha ang mixer nga gibutang nato sa FM radio. Ako ra pong gi-direct sa atong laptop. Unya connection dito sa gamay na kong mixer. Naama ko'y gamay nga mixer. Nga to'y ako ang gi-live sa una. Nga gipalit lang na akong 700. Mauna nga nakatingog ang atong FM radio. Unya mixer sa atong FM radio, akong gibutang diri sa atong simbahan. Makabantay mo nga sa atong live, diferensya kyud ang ato karong quality sa atong mixer sa quality nga gigamit nato sa miaging anniversary. Kay ang ato ang mixer nga gigamit man gud sa DJ, katong nangabang tag sounds, naasay quality gyud ang iyang mixer. Mana nga giingnan ko niya, iya kong forwardan ato nga kanang klase sa mixer. Kay naa kuno to'y kumpleto tanan, unya mas makanindot siya og i-connect siya og kana bitang surface, asa na tawag ana, interface. Surface naman. Kanang interface maunay tiglabay sa ato ang live. Kung walay interface, dili katingog ang atong live. Mauna nga kanang naa diha nga tapad, maunay nag-drive sa atong live. Unya, doon na po'y gigamit ang Dios nga nagpalit ni ana. Gamay ra kay na siya pero niabot na siya og 5,000 kapin. Nya duha man na kabuo kay ako man nang gigamit ang usa sa live sa ato ang programa matag higayon nga doon na tay programa. Unang niabot na siya og 10,000 kapin kanang duha. Una nga nagplano ko nga mo-order ko atong mixer nga iyahang introduce atong DJ kay nindot kaayo gawas gyud. Akong gitistingan gyud nindot kaayo. Kabantay mo katong mga video, katong mga nag-rehearsal pa sila, among gitrayan nindot jud kaayo og gawas. Mura siya og original, mura siya og kanang giagi na og giluto na sa kanang recording studio. Nindot muna nga ako to siyang giingnan nga mopalit ko ana dong unya ning forwarder ako i-chat lang kung unsa atong klase nga mixer kay mopalit jud ko ato. Muna nga sa pagkakaron alang sa ato ang mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa, makabantay gyud mo nga medyo dunay kalahian ang labas o result sa ato ang kana bitaw live tungod kay lahi ang ato ang mixer nga gigamit. Pero mo nay ato ang gitinguha no nga mapalit nato tong usa nga mixer ay naaman putay ikakuha gyud ana. Salamat sa Ginoo. Ang ato karong paghisgutan mga igsuon, maghisguta sa gitawag trabaho sa tao para sa Ginoo. Ina imo tapat, trabaho nimo para sa Ginoo. Ang trabaho sa tao giat nga na sa Dios. Unsa di ay mga igsuon ang gipakita nga ang trabaho sa tao
kitanaw, giatngan, excited ang Dios nga mutanaw, excited ang Dios nga kana bitaw mususi sa atong trabaho para sa Ginoo. Gidala ko sa Ginoo mga kigsunan sa Hebreo kapitulo 6. Kuha inyong Biblia mga kigsunan, unya ablihi diha sa Hebreo kapitulo 6. Og ako po nga gidasig di ay no sa mga bag-o pa nga aming abli aning Biblia, inigamit ninyo sa Biblia, doon na index dapit sa cover. Nanay index sa mga libro or listahan diha sa tibuok Biblia. So naana dool sa cover kanang mga index. Bless ra gyud kayo ta sa atong panahon karon kay ang mga Biblia gipanghatag na. Tupakpakan ang Dios. Dili tungod kay walay bili ang Biblia, mao nang gipanghatag. Ang tinuod mga kigsunan naa magyud koy resibo ani tungod kay paghatag niini diri nako, pag-aswat namo ni Dong Marvin sa kinahon nga mga Biblia, dili ito aksidente nga nipilit dito ang resibo o dito nako nakit-an kung kinsa ang nagbayad. Kinsa ang nagbayad. Unya, pagbasa nako dito, ang presyo sa kinatibuk-an nga Biblia, nga diin amo ang kanang nadawat, niabot siya og 330, murag 37, 33 bato, basta kay 337,000. Kung imong tan-aon, ikapalit na nagdakong truck, pero gipalit na siya mga Biblia para katong dili makapalit, bisan kung dili makapalit, makabaton gihapon og Biblia. Kay ang tao mga kaigsunan, speaking about pulong sa Dios, dili kaayo siya ma-entertain. Mas ma-entertain ang tao sa mga video diha sa social media. Even ang ato ang mga batanon, mga anak, trabaho kana ni Satanas. Aron ang tao nga magtubo, magdako sa kalibutan, wala siya'y masayran mahitungod sa Dios. Kabantay mo, kung ang imong anak pasagdahan lang nimo na sa social media, dili na nimo ilid sa pagbasag Biblia, I'm sure nga magdako ng bataa nga way kahibalo mahitungod sa planos Ginoo. Mahitungod sa mga saad sa Dios. Kung ang imong mga anak wala masayod sa mga saad sa Dios, sa mga sugo sa Ginoo, unsaon man niya pag-angkon sa panalangin sa Dios. Magdako ra ang imong anak nga naa sa kalisod. Magdako ra ang imong anak nga naa sa bisyo, nga maoy magdala nimo diha, maoy magdala nila nganha sa imong Pinoy-anan og problema. Nasabtan ang akong istorya. Kung pasagdan ra gyud nato ang atong mga anak sa social media, dili nato ilid sa pagbasag Biblia, magdako na sila nga way kalibutan mahitungod sa saad sa Dios. Mahitungod sa pamaagi sa Dios, mahitungod sa mga panalangin sa Dios. Magdako na silang inosente, ignorante, mahitungod sa pulong pagtuo nga dunay Dios. Mo resulta nagkalisod, mo resulta nagbisyo, ang mahitabo kanang ato unyang mga anak, magdalara nagproblema dihas inyong balay. Unya, mangayo dayon tag hinabang sa ato ang gobyerno. Maghilinya dayon ta, malipay dayon kung dunay hinabang, nga unta, wa manay bili, di na ikakumpara kaysa panalangin sa Ginoo. Mangayog yung kong sorry kay medyo gilok yun ang ako ang
tunlan. Bisan kung gilok o dunay ubo siguro sa lalom, ako ang gitinguha nga masabtan gyud ninyo ang pulong sa Ginoo. Kay mahimong kawang magud ang pulong pagsimba kung wa tay makatunan. Tinuod na, sultihan ko kamo. Kung seryoso kang nag-alagad sa Dios, seryoso sad kang mutudlo sa imong mga anak. Mao to nga nakabanday ko nga dunay mga anak tuwa sa sakyanan nga nagdula-dula. Ako silang giingnan, "Dong, day. Mianhita aron mo simba." Wala na ko sila kasabi. Ay ra mo kabalaka imo kaguol. Wala na ko sila kasabi inyong mga anak. Ako silang giistoryahan. "Dong, inday, ang inyong mama tuasod sa simbahan. Mianhi mo aron manimba." Mao na nga ang inyong trabaho ako tamong giunhan. Ang inyong trabaho ako tamong gilid. Amen. I hope sa akong gamay nga gibuhat dako na kay nagbili alang sa inyong mga anak. Kay kun ang atong mga anak, mga kigsunan, kaantigo na sila sa buluhaton diha sa simbahan. Kaantigo na sila sa buluhaton trabaho para sa Ginoo. I-bless sila sa Ginoo. Ug mo nay nahitabo sa akong kinabuhi. Kay sa akong kinabuhi kung wala ang Dios, wa gyud koy mahimo. Minsay sa Ginoo karon mga kigsunan, mabasa diha sa Hebreo kapitulo 6, bersikulo 10. So nana ang Hebreo Kapitulo 6, versikulo 10, alang sa mga bag-o pa lang na index diha. O niya, kanang kapitulo, maunay mga dagko nga litra, kanang itom. O muingon ganing versikulo, kanang gagmay nga number. Maunay versikulo, gitawag na siya verses. Magbinisaya ra gyud ko, kay maglisod po kog in English. Si Chaday Chari ray mo translate ani alang siyang payansi. Nya malingaw mi kay magpuli-puli mig istorya ganina si Brother Serapin mo imimbanat kay murag nagkasuway man siya Amerika. Oh, lingaw kayo si Angel kay tabian man si Brad Serapin. Nya salamat po ta sa Ginoo nga bisan kon dili niya ni masabdan, moabot ang panahon nga masabdan ra ni kay si Daychare ra pod ani moy muwali ngadto niya. I know you cannot understand what talking about. Murag kining ako ag binalanghoy ra gyud ni. Sige padayon ta. Hebreo kapitulo 6. Can you understand what I say? You understand? Wala gani ko no, ngisa no? Little? Big na lang, big. Sige. So, ato ta sa verse 10. Ingon din ready na ba ang tanan? Okay. Ingon din mga igsoon ang Dios, dunganan nato. Litok ang maong mensahe sa Hebreo kapitulo 6, versikulo 10. Ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Indot kayo. Mag-ampot doko inyong mga ulo. Amahan Diyos sa makagagahom. Salamat Ginoo sa kaygayonan. Ngay mo kaming gidala ni imong dapit. Nga diin madunggan namo ang imong mga pulong. Mabati usab namo ang imong presensya. Og niya kami, O Dios, among giablihan ang among kasing-kasing una-una sa pagpaminaw kanimo. Uban sa akong mga kigsunan nga naa karon sa nagalaing mga lugar ug naa sa nagalaing mga nasod. Imo usab silang i-bless sama sa imong pag-bless kanamo. Imo usab kaming ligonon dasigon sa mga buluhaton nga imuhang ipasabot
kanamong tanan. Salamat Ginoo nga magapanalangin ka kanamo. Dalaygon ka sa mong kinabuhi. In Jesus' name we pray. I say amen. Salamat sa Ginoo makapangutkot man sa tanay na ay ano. So ingon diha ning tabang, ang tanan may ning tabang. Pero nindot kaayo ang pulong nga atong gibasa, niingon diha nga ang Dios makiangayon, the word makiangayon, patas. Unsa may nasabtan nato anang pulong makiangayon? Kana word makiangayon in-ani ni siya. Pareho mong trabahante. Tama? Pareho mong trabahante, pero dili mo pareho og agi. Sa tao kung inadlaw, pareho og sweldo. Pero sa Dios dili pareho og ganti. Mao nay pulong makiangayon. Pwede di ay ka nga mo trabaho nga maglingkod ka nga wa kay agi, swelduhan gyapon ka, gantihan gyapon ka sa Dios. Dili inana ang Dios. Dili pareho kung mga narbaho tas company nga bisag dili pa kayo magkanimao ang imuhang trabaho tungod kay naay sila'y gipirmahan nga mao na ihatag ka sweldo, ihatag yun na nila. Nasabtan? Ang Dios nagtanaw siya sa imong trabaho. Amen. Amen. Makiangayon siya. Ang tanan na adlaw sa atong kinabuhi ilabi na sa adlaw Domingo, nagtanaw ang Dios sa imong kasing-kasing, sa imong nauna, o sa imong nahuman nga trabaho, sa imong pag-ila nga nag-alagad kas Ginoo. O niya, ingon diha, ang Dios makiangayon, dili gayud siya malimot. Dili gayud siya malimot. Usay giingon diha nga sumpay? Sa size, agis, dili gayud siya malimot sa inyong nabuhat. Nga inyong o sa inyong paghigugma kaniya. Dili siya malimot sa inyong nabuhat sa inyong paghigugma kaniya nga gipakita diha sa pagtabang. Yan nindot kay nga inyo ato ning masabtan ning tabang og nagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Nga nung gi-address man sa inyong isig ka Kristohanon ang mensahe nga gikan sa Dios tungod kay ang atong isig ka Kristohanon naagayod na'y trabaho para sa Ginoo. Daghan ang trabaho sa mga Kristohanon. Labi na gyud sa panahon nga dunay mga selebrasyon, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios. Every Sunday, maghimo tag pagsaulog sa Ginoo. Unya nagtan-aw ang Dios kung kinsa ang dunay trabaho diha sa simbahan. Dili sa ingon nga kami mga music team diri, kami ang ipalabi ni Lord kay lahi-lahi tag pangsyon. Dili man tuod ka music team, pero pwede kang maka-arrange sa bangko. Di man tuod ka music team, di man tuod ka og dili man tuod ka magwawali. Apan pwede ka nga makamonitor kung unsay gikinahanglan sud sa tong simbahan. Sa pinakagamay nga imong nabuhat diha sa trabaho para ni Lord, ayaw gayon ni kalimti ang Dios makiangayon, muganti, mubalos gyud siya. Mubalos gyud siya mga igsoon. So atong tan-awon mga kigsunan ang gibasa kaganina diha sa Lucas. Lucas kapitulo 10, bersikulo 38 hangtod sa 41 man siguro to. Diha nag-ingon nga miadto si Jesus sa usa ka balay nga diin adunay duha ka magtutuo. Ang duha ka magtutuo sila si Marta ug Maria. Nabasa man na kaganina sa ato igsuon. Ang duha ka magtutuo, posibilidad nga ikaw na, ako ni. Ang duha ka magtutuo, dili pareho sila og
kinaiya. Dili sila pareho og batasan. Dili sila pareho mga kaigsunan og response. Si Marta og si Maria pareho nimo nga nagtuo ni Jesus. Sa dihang ning bisita si Jesus, miduol dayon si Maria sa tiila ni Jesus ug namyati. Samantalang si Marta nagkapuliki sa pag-andam sa ilahang pagkaon. Kung imong lantawon mga igsuon, ang trabaho nilang duha dili sala. Ang trabaho ni Marta dili sayop. Ang trabaho ni Marta mga igsuonan nga nagkapuliki siya sa pag-andam sa iyang pagkaon o sa ilang pagkaon mga igsuonan, maayo kayo. Ang maayo mga kaigsuonan na himong dili maayo tungod kay ang iyahang kabisi iyang gikumpara sa gibuhat ni Maria. Hello? Tama ba? Kabalo og nakakita ang Dios sa atong kadaugan sa ikaduhang anibersaryo ni inimong simbahan. Kabalo mo unsa? Ang akong madunggan sa tanang mga pastor nga nagdala na sila dagko kay mga simbahan. Ang akong madunggan nila, grabe ang Dios nga namuhat nining mong simbahan at upakpakan ang Ginoo. Ingon sila, grabe ka pinangga kining simbahan na. Grabe ka pinangga ka pastor ni Lord. Kaysa kadaghang simbahan, daghang mga magwawali. Lisod sila nga magtukod ug ginani ang simbahan. Gilitok usab sa alagad sa Ginoo si Pastor Han. Nganong lisod tungod kay do na manggoy mga alagad o mga pastor nga lisod pod sa pagdahig paghimaya sa Ginoo kaysa ilang pag-alagad do na mapoy personal interest. Kanunay nilang gikumkum ang blessing. Sa inyong gidala nga mga panalangin, nagpugas mo og mga blessing dinhi. Gipadala nato to sa mga alagad sa Dios. Bless kaayo sila. Nga nakita nila nga ang mga panalangin nga gihataw ug gipiyal sa Ginoo dinhi, gigibahin-bahin sa mga tao nga nag-alagad ug naghago sa Ginoo. Butang kana nga nakapalipay sa Ginoo ug kabalumuon sa kun ang Dios nay malipay, i-bless ta pag-ayo. Pagpakan ng Dios niya na. Pero gusto sa Ginoo nga imo ning masabtan nga dapat natong kontrolon kung kitamay naa niini nga kinaiya. Ayaw tuguti nga sama ka ni Marta nga naghago ka. Yes, walay sala si Marta. Dili sayop ang iyang paghago, ang iyang pagkapuliki, ang iyang kabisi sa pag-andam nila pagkaon. Maayo ang gibuhat ni Marta. Pero ang maayo na himong dili maayo tungod kay ang iyang gibuhat, iyang gikumpara sa gibuhat ni Maria. Sa atong ginabuhi, sa trabaho sa Ginoo, dunay panahon nga busy ko. Dunay panahon nga busy sad ka. Dunay mga panahon bugat ang imong trabaho kaysa trabaho sa atong igsuon. Pero hinumdumi, pag imo nang gibuhat o gitrabaho para ni Lord, mga kaigsuonan, i-bless ka. Hikahi lamang kining pulong pagpangumpara. Ini mong tapad pang pangumpara. Ayaw gyud ikumpara ang imong sakripisyo, ang imong trabaho sa trabaho sa imong isigkatao nga Kristohanon. Amen? Amen. Ayaw gyud himuha nga kanabitaw naa kay reklamo sulod sa imong kasing-kasing. Naa kay kabugaton sa imong kasing-kasing. Nga makakita ka muingon siguro ang usa ka tawo nga busy kay ko diri. Kana siya sigirag kana bitaw akin-akin. Hinumdumi bisag unsa ang imong gibuhat para ni Lord.
kung siya ang nalipay na himaya nga wa ka mo kumpara ni bisan kinsa, i-bless ka. Amen? Onya, ang trabaho nga gipakita ni Maria, mga kaigsunan, naghisgot na sa gitawag oras sa tanang butang. Ang tanang mayong oras sa tanang butang. Sa pag-abot ni Jesus, nasabtan ni Maria nga ang oras nga diin niabot si Jesus, oras kadto sa pagpamati. Ang tanang mayong oras sa pagpamati. Dili ito oras sa pagpuliki sa mga panginahanglanon sama sa pagkaon. Dili ito oras o panahon nga magkapuliki ka sa imong trabaho. Oras kadto sa pagpamati. Nautong hinumduman ang Ecclesiastes Kapitulo 3 nga ang tanang butang sa tekbo o kalibutan dunay oras nga gigahin. Nay oras nga para sa imong kaligo, nay oras para sa imong labhanan, nay oras para sa imong uma, nay oras para sa imong negosyo. Pero timan ang oras nga para sa Ginoo ayaw na ihikaw. Kung nagtuo ka Ginoo, ang oras nga naa ang Ginoo, pamati siya. Amen. Munang miingon ko, kamo nga namati karon, ming sakripisyo ug oras sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Muingon ko nga nag-andam ang Dios og panalangin alang kanimo. Ina imong tapad, panalanginan ka ni Lord. Amen. Tanawa ragod si Jesus miingon. Miingon siyang bulahan ang namati og mintuman. Bless kayo ang tao nga naminaw og mintuman. Kung naminaw ka, siguro nga aduna kay masabtan. Siguro nga aduna kay mabalon sa imong pag-uli. Ang ato karong madunggan, ato ning tipigan nga naghisgot sa tinuod nga kahimtang natong Kristohanon, ang tinuod nga Kristohanon dunay buluhaton. Naipan. Amen. Og nakita sa Dios nga dunay mga Kristohanon nga walay pugong-pugong sa pagtrabaho o walay tiktihik ni pagpangumpara sa trabaho og ako nagtuo, i-bless gayud siya sa Ginoo. Og kung ikaw ni pasalamati si Lord kay dili gayud mo hikaw sa panalangin ng Dios alang nimo. Nindot kayo ang kanabitawng gihatag sa Ginoo nga buluhaton sa atong panag-uban samtang naghulata sa saad ni Jesus. Una, arrangement kayo itong trabaho. Itong pagpakan ng Diyos, mga kaigsunan. Arrangement kaayo ang kanabitawng nagluto. Dalaygo ng Diyos atong pagpakan ang mga kaigsunan nga nagluto. Grabe. Nganong mingo kong nindot kayo ang ilahang management, ang ilahang pagluto, ang ilang pagdumala, kay wa gyoy sudan na usik. Ato gyong gipanghatag pagkahuman. Gipadala nato sa itong mga bisita. Mga silingan, nakaambit po sila sa panalangin sa Ginoo atong pagpakan ang Ginoo ni ana. Lahi gyud ang kinabuhing Kristohanon nga naay Ginoo. Kay nganuman ang panalangin nga ihatag ni Lord mabahin-bahin. Amen. Mao nay giingon ni Jesus, pag tinabangay kamo. Diha sa Hebreo Kapitulo 13 versikulo 16. Ayaw kamo kalimot sa pagbuhat og maayo og pag tinabangay kamo. Kay mao kini mga halad nga makapahimaya, makapalipay, mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios.
Munang gikan sa atong pagpangandam, dili na ko kalimtan. Excited kaayo ang atong makigsunan nga nanguhag kahoy, ay atong pagpakan ang Ginoo ni ana. Gikan sa pagpanguhag kahoy, hangtod na sa pagbukha, pagputo-puto, hinumdumi, nakit-an kas Ginoo. Og sa matag gamit sa imong kusog, adlaw oras, hinumdumi, gitugbangan na sa Ginoo og panalangin. Diferensya kaayo ang kahimtang sa usa ka tawo nga nag-alagad nga igo rang nagtuo nga way gibuhat kaysa usa ka tawo nga nag-alagad nga naay gibuhat. Hinumdumi ang Dios. Ecclesiastes kapitulo 12:14. Ang Dios muganti sumalas atong nabuhat. Bisan sa dayag ug sa tago. Kay dunay mga panahon nga dili nato makita ang imuhang sakripisyo. Dunay mga panahon nga dili nato makit-an ang imuhang kanabitawng imuhang kahago. Pero hinumdumi nakit-an kas Ginoo. Bantay ni. Naga ni mga kalihukan, selebrasyon para sa Ginoo. Ayaw pag-choy-choy. Ayaw pag-arte-arte. Amen. Pero dapat atong masabtan mauni. Uras ganis pagpangandam, dapat makatuna nato ang pagpangandam. Amen. Uras gani sa pagdahig pagpasalamat, labi na sa adlaw Domingo, dapat dili nato kalimtan ang pagdahig sa Ginoo. Ang pagpaminaw sa mga mensahe o pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Duha ka bersikulo nga diin gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi diha sa Hebreo. Kapitulo 6, versikulo 10. Kapitulo 13, versikulo 16. Ayaw ninyo na kalimti og diha sa gibasa kaganina nga naghisgot sa kinabuhi ni Marta ug ni Maria. Siguro sa atong kinabuhi karon na aka kang Maria. Kang naminaw ka. Nindot kayo. Nga doon na tayo kugi. Kay dili tanang nagtuog Dios, naminaw sa Dios. Amen pa. Bless kaayo ka nga niining taknaan, nakadungog ka nga ang Dios di ay nagtanaw sa matag tao ug muganti siya sa gibuhat sa matag tao para sa Ginoo. Kung imong basahon ang gisulti diha sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14, basaha ko no. Ecclesiastes Ah, 12:14. Okay, hukman. Pag-abot sa kipadayag mga kigsunan, si Jesus, kay aritas kipadayag, 21 man siguro na 22. Kipadayag, 21:8. Sige, basaha ko no. Kay diha sa Ecclesiastes hukuman. Dili na mao. Ari sa tadiri sa 21. 21 ni siya. Kani, 22 day, 22. Tanawa ko din he. 22:12 sa gipadayag. Si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag kanti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Nasabdan na to nga si Jesus mubalik siya magdalag ganti ang tanam yung ganti ug ang ganti nga iyahang ihatag insakto kayo sa imong gibuhat. Sa imong pagkakristohanon ang problema kung wa kay gibuhat, mas kuyaw pag yun, kung naa kay gibuhat, bisyo pa. Tanawa, si Jesus mo balik, dili siya magtugay, dili siya maglangan.
magdala siya ganti, sumala sa tagsa-tagsa nimo kabuhat. Kung nagbuhat ka para pagtabang sa imong isig ka Kristohanon, para pagtabang sa puluhaton, si Jesus nagsulti, gantihan ka gayod nga makapalipay nimo. Dili na ko kalimtan, siguro nawali na ako ni dinhi. Usa kay gayon nga family driver ko dito sa Cebu. Bago pa ng Ateneo kanang Sacred Heart School, karon nga Ateneo na. Transfer pa na dito sa Talamban, bago pa na nga building. Nga diin ang ilang agianan, ang ilang parkingan. Sama pa anang ato ang tugkaran diha nga wala pagyoy balas. Nga kung ulanan, mulubong ang ligid sa sakyanan. Ang parkingan dito, mga kigsuunan, sa una, inaana pagyud puro yuta. Unya, sa wala pa magsugod ang program, kaming mga driver, iyahan imig paangay sa among sakyanan kung asa na mo iparking. Kay kanang among mga amo nga munaog ikan sa among sakyanan, adto man na dito sa labi. Kasabot mo labi? Wala, siguro kasabot, mampud ka. Wampun mo tubag. Kanang labi, mga kaigsunan, mo nang naasat, kanang pultahan gyud sa kuan building. Anara na mo, hunong ang sakyanan mo, naog din ang among amo, ya kami mga driver, ihani mig paangay sa among sakyanan, muadto dayon mi sa parkingan. Pag-abot sa parkingan, mga kaigsunan, kabalo mo unsa? Pag-abot sa parkingan, ni kalit ug ulan. Grabe ka kusog ang ulan, kaming mga driver, wala nami muadto sa among sakyanan. Ang akong sakyanan, duol raman sa simento, wala ra ko kuyawi. Pero ang ubang mga sakyanan, tuan na butang dito sa yuta. Karon, daghan ang nag-atang, kay naagyoy sakyanan nga di kagawas. Mao di ay giparking dila sa yuta, kay ang ilang sakyanan, 4 wheels man sad. Front drive man sad, makalabang ra. Karon, kay dunay usa ka sakyanan, nga dili ay 4 wheels, dili front drive, dili mo tuyok ang upat kaligid. Nagsigi siya og atras-atras abante hangtod ni lublob ang ligid siyang sakyanan. Na ang ilang amo. O niya, buutan na kayo ang amo. Karon, kaming mga driver, ang uban, dili yun mo tabang. Arte kayo. Pero gihikap ko sa Ginoo nga, mutabang ko sa ako isig ka driver. Akong gitabangan. Yung kong, sige bro, banat, arangkada. Pag arangkada niya, sabay ko tulod. Wa, mangyod. Nangusog ko pag-ayo, pertigyon akong pangusog. Uya, nagdanaw di ang amo. Pag tulod na kong mayo, giarangkada niya, nakalingkawas ang sakyanan. Paglantaw na ko sa ako ang sinina, perting naghanag lapok dire. Salamat kay ko kay ang ako ang batasan, nag-andam ako extra nga t-shirt. Hukas na ako ang t-shirt, dahil ako ang gitaguan, nakadrive ko uli me. Dayong, sunod nga adlaw, di inaan na po'y klase, kikatawan ko sa ako ang isig ka driver, giingnan ko nila, mirise, magpakahiro, mangguga. Daghang mga tao, mga driver nga nagbugal-bugal, napoy miingon, pila may gihatag. Ingon po ko nga, matarmingaw man. Wa, may nitunol. Pero okay ra, at least nakatabang. Ingon po tong usa, dili na magsilbi ang imong pagabuutan ron. Practical ta. Dili sila gusto inana. Pero wala ra ko masakit eh. Kalipay na ko, nakatabang ko. Pag-abot sa Disimbre, kabalo mo unsa, gitagaan ko og sa kabandol. Sinina og kanong karsones, gitagaan pagyug kog sobre nga pula, unya daghang kwarta. Pakpakan ko no nato ang Dios. Wala malimot ang tagiya sa sakyanan. Wala siya malimot sa akong nahimo. Kung wala siya malimot, timan ini, ibutang ni si imong nauna. Kung dunay mga tao nga dili malimot, labaw ang Dios nga dili malimot sa imong sakripisyo. Dios siya nga nakakita sa imong gibuhat. Dios siya nga nakakita sa imong gihimo.
tanan nga imong gibuhat sa tago ug dayagman, nakit-a na sa Dios ug ang Dios makiangayon. Dili siya malimot. Inay mo tapad, dili malimot ang Dios. Sometimes malimot ang bana, malimot ang asawa, malimot ang atong igsuon kung doon ay mga saad. Ayaw kaguol. Kung naamay mga taong nalimot, inumdumi doon ay usa nga wa malimot. Siya nga mo'y makaganti sa imong sakripisyo. Munang pag-abutin mga kaigsuonan, wala ko kalimti ni Lord. Gikan sa first anniversary hangtod sa second anniversary, imong makit-an ang dako kayong kalahian, ang pagpauswag sa Ginoo ni imong simbahan, undunay mga tawo nga usab ug usa ka. Sa imong pagpadayon sa pagsimba, tuuhin mahimo kang maayong inahan, mahimo kang maayong amahan, mahimo pagyud kang maayong bana ug asawa ug ang inyong pamilya malipayon nganuman di ka pasagda ni Lord. Pero kung muundang ka, mubalik ka sa bisyo, muabot ang panahon, mag-black eye ang mong mata. Tinuod na, ang uban nangapanga kay nabunggo kay nin-drive, wanay kalibutan. Kanarabang makaino mga kaigsunan, gara kayo. Na ako'y nakaila dito sa mo ang lugar dito sa Negros kung makahubog kang isuga. Pero kung muadto nagprisuhan, pirting talawana. Muingon ay, Pastor, maayo nga ni bisita ka. Ngano man, makagawas panagway ko ani. Kaniwali masad kong prisuhan. Niwali ko sa mga kapulisan. Maunang na ay tay, pulis tiri nga ni bisita. Nga dili ninyo mailhang pulis. Ug usa sa mga labaw diha sa CPPO. Hilak siya. Human sa mong seminar. Nabati niya nga tinud-anay ang akong paghikugma o pag-atiman nila. Tinud-anay ang akong pagwali. Tinud-anay ang akong pagtudlo. Ang akong pagtudlo mo resulta kabaguhan sa tao ug ang imong kabaguhan mo resulta nga ikaw panalanginan sa Ginoo. Munang ayaw ni kalimti ang simbahan nga diin diha katudluan, ang simbahan diin ka sangyawan sa pulong sa Ginoo sama sa imong nadunggan karon nga ang Dios nga atong gialagaran nga atong gituhan karon makiangayon siya nga muganti mo sukli mo balos sa imong sakripisyo. Dunay mga kaigsuonan wala man tuon magbugha pero nagluto. Pero lahi putong nagluto. Kaya ang nagluto sa ampo nagsigirag akin-akin. Sigirag hayahay. Maingura, bahala na sila mapunay panalanginan. Mangwinta na sila. Kami nga nagdala, kamo mismo makakita nga ang tanan nga panalangin gibahin-bahin para sa ato mga kaigsuonan. Kay numdum ko sa unang panahon na ay anniversary Thanksgiving, pertindaghanan ay sinako diha, kay naamay mga sinako nga sinakong humay, ilan ang dadoon diri sa simbahan. Nindot kayo kay naagid sila'y sinako. Yang uban magdala og saking, ang uban magdalag balanghoy didto sa among lugar sa Negros. Ang uban magdala og kanang mga salagon, amuti, bisol. Unya nakita po nato diri sa atong anniversary. Wow. Nagdala na ay nagdalag dagko kay bisol pagkadagko as bisol. Naapoy nagdala og pagkadagko ang saging. Naapoy mga saging katong na naghinog diha ako pong gitaga kay akong ihalad ni Lord. Siguro kung ang uban nga wala makapas moingon sayangi wa gyud ko katilaw. Ya sige kingon, Lord panalangin ko. Unsaon pagpanalangin sa Ginoo nga dalo kang tao. Walay dalo nga makasulod sa gigarayan sa Ginoo. Bless kayo ta. Nga sometimes dili nako makita ang iyong sakripisyo, pero nakita na sa Ginoo. Dunay nagdala tog ice cream atong pagpakan ng Ginoo. Pasiklap ko kay mutilaw unta ko nga
naitingog sa kasing-kasing para nas mga tao. Pero moingon ko, kutob sa inyong gidala, kutob sa inyong gibuhat, makagarantiya ko nga mas madaghan ang giganti sa Ginoo kaysa inyong gihadala. Balusa nagpinilo-pilo. Pinilo-pilo. Akong amigo, kaniadto pala hubog, isog kayong tao, tungod kay nakasway sa gintiin. Unya, ng mga pastor nga magwali dito yung lutuson, ang mga pastor mapausahanon, di na magtagad kung nunay mga maglutos. Sige rin yung nagwali. Nadugay, nakamatikod ang tao nga isog, niya sa iglutos, nakamatikod siya nga ang iyang balay, tabil-tabil man, unya ang mga Kristohanon nga iyang gipanglutos, gipauswag mas Ginoo. Niabot ang panahon, natandog iyang kasing-kasing. Tinuod ni, Titus Negros na itabo. Gani sa ako ang pagmamastor, nakasuway ko nga gikrakan mi og shotgun. Giibtan mi og hinigiban. Ang among dalan, nga among agian, samtang nagdalami og gitara, pinasanay mi gitara, gialihan og kahoy. Unya, samtang nagdaig mi sa usa ka balay, gibato ang among balay. Pero kabalo mo ang nagbato, nahimo nangalagad ni Lord. Sa katawo nga kigsuonan, grabe kalisod, nakaamgo siya. Ingon siya, maipay mo simba ko. Sa dihang ni simba siya, nisulay siya halad para ni Lord. Ang pirmiro niyang kidala usa ka sakong humay. Sunod, duha na kasakong humay. Kabalo ba mo mga kigsuonan ang iyang anak nahimo ng BGMP? Nakahuman ang tanan niyang mga anak. Pila ka hektarya ang iyang mga kahumayan. Pila na ka hektarya ang iyang mga katubhan. Ug siya mismo nagtukod og dako kaing simbahan sa among barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay City. Ngano man, tungod kay nag-alagad sa tinarong og wala siya magtinalo sa buhaton ni Lord. Ingon siya, samtang muadto ko dito kay duha man namatay FM station dito, samtang muadto ko dito, iya daing kong pangitaon. Lahi man tuon mig doktrina pero di siya kalimot nga kauban mi sa simbahan. Ingon day sad, Brad, pastor, kanang abi nimo, kung nagpabilin ko spisyo, luoy kayo kong mga anak. Kaya naman, kung unsay nakita sa atong mga anak, mausa na ilahang makatunan. Kung unsay kahimtang nato, labaw pa kagrabe kalisod unya atong mga anak. Munang moingon ko sa inyong kinabuhi nga inyong gisundan nga misimba mo, ayaw mo kundang kay nakakita ang Ginoo, i-bless kayo kaniya. Dunay mga panahong lutuson ka. Dunay mga panahon sa wayon ka. Moingon ang uban, simba-simba mo anag mga walay minteryo. Simba-simba mamudihana nga dili man na tinukod ni Kristo. Dili basihanan alang sa Dios, mga kigsunan ang basihanan kinaiya nga nabako. Batasan nga nausab nga kaniadto walay ayo karon kaantigo nang mahigugma o kaantigo nang mapaubos, kaantigo nang mapailob. Kabalo mo ang tinuod nga Kristohanon sama nimo kung magpadayon ka sa pagsimba, malinawon ang pamilya. Kay ang asawa nga kaniadto dili kaantigong mutagad sa bana, karon kaantigo nang mutagad. Ang asawa moingon kaniadto nga nganong karon pa man ka? Maglandog-landog ang bana. Singkahan na isbana. Asawa, nganong karon pa man ka? Pero karon na Kristohano na. Moingon ng asawa, mag-andam kog tubig para sa akong bana. Mag-andam kog banyo para ipahid sa naong sa akong bana. Kumusta ang imong biyahe? Pag-inom og tubig. Sultihan ta mo mga kigsunan kamong asawa kung buhaton na sa inyong bana. Malukmay ang ilang kasing-kasing. Samtang magtrabaho sila, mubati sila kaluya. Mubati sila kakapoy ang inyong pana. Apan makahuna-huna sila nga inig uli. Nay asawa nga nag-andam og tubig. Nay asawa nga nag-andam og banyo, pahiran ka.
ug mahawagtang ang imong kakapoy munang ang bana nga makahinumdum samtang nagtrabaho sa dito mukalit nagkakusog ang trabaho. Tinuod na. Pero ang bana, kung ang asawa, murag buaya, murag liyon o tigre ini uli, ang asawa, ang bana, daghan kay nagpanumang. Imbis mo sa yung uli, daghan kay nag-apitan. Daghan ang kuyugan. Maglingaw-lingaw dahil na sila, bisyo-bisyo, niya iniguli, maglandog-landog. Tinuod na ang istorya, eh. Munang bless kayo ang asawa nga nag-alagad ni Lord. Pero kung nag-alagad ka nga wala kay self-control, wala kay pagpugong sa imong dila, wala kay pagpugong sa imong noon, ayaw tugutin nga magpadayon ka na. Kay imbis ikaw instrumento aron ang imong banang imong asawa mabago, dili mahitabo ang usaban. Kaya problema na animo. Munang gidala ko diri aron sultihan ka. Sultihan ka. Nganong nangalagad ka aron ikaw mahimong instrumento aron ang imuhang sakop sa Pinoy-anan makaalagad sa Ginoo sa among santo. Kay dili gusto ang Dios nga dunay mapilin sa imong pamilya. Mao bitaw nang diha sa buhat mga kigsunan ang usa ka gwardiya miingon, unsa may akong buhaton, ingon si Apostol Pablo, tuuhi sa ligi ang Ginoo, maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Kay ang tinuod mao ni, ang tao nga tinuod nga nagtuo misalig sa Ginoo, doon na sa self-control. Sa panahon singkahan siya, muhilak na na siya atubangan ni Lord. Ug maunay ibansay sa imong kaugalingon. Diha nimo dapat mansuhon ang imong kaugalingon sa kinaiya ni Jesus. Nga bisan pag isampalong si Jesus, bisan pag giludan si Jesus, bisan pag gibunalan si Jesus, wala siya mo gamit siyang kusog aron iyang gantihan ang usa ka tawo. Iya pang gihangyo ang amahan ko. Pasay to sila. Karon mao nay imuhang i-practice imanso sa imong kinabuhi. Dapat magbansay ka samtang buhi pa ka og ang imong bana. Ug ayaw tuguti nga imong ipakita ang tinuod kunuhay nga duna kay gugma kung naa na sa kahon. Nga maghilak-hilak na ka. Pero kano gibiyahan magkudi mo? Mahal kayo tika. Hipokrito. Maingon ang Ginoo, hipokrito kaya ka. Samtang buhi pa ka. Ug ang imong samtang buhi pa imong bana. Mura kag buaya. Munang gisulti nako ni kay kinsa may mutudlo ninyo. Kanus ama mo makakaton. Kanang ulahi na ang tanan. Kamong mga batanon, ayaw ninyo usiki ang inyong kusog. Pagpagamit mo sa Ginoo. Kung muadto mo simbaha, muadto mo sa inyong gikaibgan, kabalo ko, mangibog na mo eh. Kay grade 3 pa lang ko sa una, mangibog na kog chicks. Tinuod na eh. Gikan sa grade 3, grade 4, grade 5, grade 6 hangtod grade 6, hangtod high school, mangibog na kog babae. Kung laki gyud ako, mangibog man kog babae. Unya, kung naan ako'y gikaibgan, bahala og kanang kisi-kisi. Nagay panahon nga na ako'y gikaibgan sa among dapit. Inig hinagbo na mo, uy, ako ang crush. Pagka, wa may dalang lain dalan. Kabugangan man ang kilid. Mahinagbo, magyud mi. Mura kog mo, mukaging sa kaulaw, unya makulbaan. Karon, anang orasaha, wa man gyulain pong opsyon kay magkatagbo man mi. Hinahinay gyud kog lakaw dungo-dungo. Unya pagsaylo namo ning atubang ko niya duko-duko gyapon. Nganong ni atubang ko niya nga nagsaylo nami kay maulaw ko nga ngako ang purol pahak. Tinuot
Gusto sa Ginoo nga inyo ning masabtan. Maulaw man ganita sa tao nga ato rang nagustuhan. Gusto tang mahimong siksi ug limpyo diha sa iyang atubangan. Unsa pa kaha ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanan. Munang musimba ta mga regla kita. Amen. Dili ni si sakit nga mensahe. Gusto si Lord nga makakaton ta. Muatubang ta sa simbahan nga insakto ta og porma. Kay siya'y tag-iya sa tanan. Maingon ang Ginoo, asa man tong akong gihatag nimo nga nindot nga kamisin. Siya'y tag-iya sa tanan. Amen. Amen. Ihatag ang pinagkabungga para ni Lord. Pwede raman po kong mag-short. Pwede raman kong mag-sleeveless nga muwali siguro has kang laina. Nganong mo inaani ko, kaihimplo ko ninyong tanan. Amen? Ngunang ingnain mo kaugalingon, nga sunod Lord, musimba ko nga insakto na gyud ang akong bisti. Kay ikaw day tag-iya sa tanan. Nya dili ko masakitan, dili ko maguol, dili ko masuko. Kay imo day kong gihigugma, kay imo kong itudluan karon at pagpakpakan ang Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah, tayo Jesus sa mensahe. Hinumdumi. Ang Dios katong gilagaran, dili siya malimot, makiangayon siya. Kung unsa ang imong gibuhat karon, gantihan kaniya. Ayaw gayud undang, ayaw gayud hunong sa pag-alagad sa Ginoo. Kay ang gisaad sa Ginoo dili lang mga butang ang iyang giandam, dili lang mga panalangin ang iyang giandam, kun dili kinabuhing walay katapusan. Mateo kapitulo 24:13 nag-ingon, ang magpadayon hangtod sa katapusan mauray maluwas. Ini among tapad, padayon sa pagsimba. Sunod Domingo, kita gyapon ta dinhi. Mga kaigsonan, ini among tapad, kita ta dinhi sunod Domingo. Amen. Amen. Nya bansaya ang imong kaugalingon sa kinaiya ni Jesus. Nga bisan kung isingkahan, gidigi dagmalan, na ang pagkamapabsanon, na ang pagkamapailubon. Ina imong tapad, paningkamuti na. Para ang imuhang paghago sa pag-alagad sa Ginoo, gantihan kayod kaniyana. Unya ayaw undang sa pag-agni sa imong pamilya. Ingna imong bana, imong asawa, imong pamilya, manimbata kay dunay Dios nga moganti, manimbata kay dunay Dios nga mo panalangin. Amen. Ito pagpakan ang Ginoo. Simbahon kayo nato ang Dios. Amahan amo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga mensahe. Mga pulo nga among nasabtan ug among nadunggan. Dios ka nga antigo gayod nga makihangay sa tanan nga buluhaton nga among nahuman. Salamat Lord nga padayon mo kaming giligyon gidasig sa pagpadayon, sa pag-alagad o pagsimba kanimo. Kay imo hang gipasabot ipaabot kanamo. Nga ang tanan nga among gihalad diha kanimo imo gayong balusan. Pinulo-pilo pang balos kun unsa kadaghan ang amoang gihalad diha kanimo, labi kadaghan ang imong ibalos kanamo. Usa salamat nining tanan. We declare blessing sa matawag sa Jesus name. Amen. Og amen. Inay mo tapad, gi-bless kas Ginoo sa padayon. Sunod nga bahin ato ta sa tithes and offering. Praise. Magmatinod ano sa paghatag sa ikanapulo mga halal. Magandang hindi
Akong gihangyo si Pastor AD sa pag-ampo sa tithes and offering. Lord. Okay, mag-ampo ta. Heavenly Father, ng Ama, Lord, usa ka namo o Diyos. Nga Lord, imong gitagaan ng matag-usa. Nga malumong nga kasing-kasing o Diyos. Dahil malumong kasing-kasing ang matag-usa ka namo, Lord. Nga nagatuman kami sa imong sugo. Sigun man sa imong mga pulong o Diyos nga magdala sa ikanapulo o Diyos. Lord, among giklaim Ginoo, Lord. Nga matag-usa sa laing aspeto sa pagpangita, negosyo man, panarbaho, pananuman o Diyos. Lord, imo nakita ang makamot nga matinud-anon. Panalangin ni sila, Lord. Hatagi sila Lord, sa ilang mga panginahanglan Ginoo, Lord. Kasi sila nagasunod, kami nagasunod sa imong kabubuton o Diyos. Kining tanan giklaim ka namo tungod kay ikaw ang Diyos sa among gisaligan, gituuhan sa tibok namong kinabuhi. Dalahigon ikaw in Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Amen, dalaygon ang Dios. Ato ta sa mga announcement, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mo presider karong umaabot Domingo kay Sis Cindy. Unya mo pining prayer kay si Brad Albert. Unya ang mo testimony kay ako. Unya ang mo special number kay tanang mga kababainhan. Unya maura. Salamat sa Ginoo nga sa kalampusan sa ato ang second church anniversary. Salamat kay Ginoo sa kusog nga gihatag ni Lord. Tanan-tanan, kanang-tanan nga kusog nga atong gipagamit, mga talentog hiyas, tanan nga mga preparations, sukad pa pag Miyerkules, kay daghan kayo ta nga mga bisita. Pag Miyerkules pa lang daan, o Martes na anay ni abot from Davao ug Bohol. Nya pag Miyerkules from Southern Leyte ug taga Plagatasanon, taga Cebu City. Nya pag Huwebes daghan po nag-abot-abot nga mga kaigsuonan nato diya sa Ginoo. Lain-lain man tag kartula sa ato ang simbahan. Niari sila kay akong gialagaran og ilang gialagaran maura nga Ginoo. Usa gani sa akong classmate si Sis Erlinda Ponce. Classmate gid mi ani niya pag high school. Niari gid sila tungod kay musaksi sila sa pagkamaayo sa Ginoo nga diin ika-second year anniversary nato nga puno sa panalangin ug pag-uban sa atong buhi nga Dios. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana ang kaigsuonan. Salamat kay istanan sa mga nangari pag anniversary nato niya. Ato pong makita nga niya sila karon. Dili lang ni Day Jijime kauban ni Jisan. Dili lang kay mauni kinituban sa ilang pag-iri, kundi mauni sinugdanan nga magkauban nato sila sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Kanatong tanan. Salamat kay tanan sa matag usa. Ang tanan nga selebrasyon nga tinuig nga pagpasalamat nato sa atong buhi nga Dios. Dili to maporma kung wala ang inyong tabang, kung wala una jud kung wala ang Dios. Salamat gid kaayo sa Ginoo nga nindot ang ato ang kuan Thanksgiving celebration. Kung makita gani bisan pa sa ato ang simbahan, nindot kaayo ang gihatag ni Lord sa mga decoration. Hallelujah. Ang Dios nakakita sa matag usa sa nagpagamit para ang
ang ato pong simbahan nga maanyag kaayong tanaon. Niana gani sila nga mura wag dunay kaslon. Kaya presa maninduta ang kuan kanang mga decoration. So, salamat kay tanan ang Dios ragyod mo'y mobalo sa matag usa kanato, maoy mo ganti kanato. Dili ni kalimtan ni Lord unsa may atong nabuhat sa pinakaubos si Lord pahimuot og mahimaya ni ining tanan. Dalaygon ang Dios. So, ang dugang akong ihatag sa iyang alagad. Sige. Akong iungungan akong asawa, katong mga sobra gyud sa sudan kahapon. Atong kahapon no? Ipanghatag-hatag yun nato tanan na inabilin diha, pwede ra to atong inito niya maglungag ta niya katong dungagan ra natong bulan. Kay ato gitong ipanghatag-hatag ang management food committee. Pero ato tong initon. Pansitan, napa may pansit pod. Oh. Pwede naghanag yun. So, nakatilaw naman ta, pero ato tong pansitan karon na may bugas, ato nang kanon maniudto ta, unya while maniudto ato ning i-arrange diha tanan. Ato nang iuli ang magpaniudto siguro, iuli nato ng kuan, tin, lamisa o mga bangko. Ang ubang mga bangko ikuha na nila kahapon. O ato yung lipihan ang simbahan kaning trapal ato na ning kuhaon lamisa tanan ato nang ibalik yun sa kanabitang walay selebrasyon, no, para magamit na nato ng trapal sunod ng mga selebrasyon. Ang gipasalamatan ng Dios sa tanan, no, wala din ron si Brother Ruel, mga Iran family sa tanan na ama ang apo nilakaw ang apo si Brother Ruel asa nilakaw. Sige. So sa tanan nga kuan kanang ni Abag nakita gyud sa Ginoo tanan gyud nakita sa Ginoo. Kami pud nga nagdala nakitaan ko mi sa Ginoo. Unya i-bless ta sa Ginoo. Damortang i-bless tungod kay nalipay siya. Amen. Nalipay ang Dios. Salamat kayo sa inyong kinabuhi og sunod na pong pangandaman namo ani ang pag-adtog ni Gross. Kay ang duha ka simbahan dito nga ang ato pong gidala dito di may ato ang gihiyal sa mga kapastoran mag-anniversary karong Marso karong bulana or kaha April depende sa ilahang sabutan dito basta karong bulana o kaha April ang ilahang anniversary o kinahanglan mo adto pumi dito unang mangandam sa May o dalaygon ang Dios sa ato ang panalangin wala pa man maihap ang kinatibuk-an nga gasto o ang kinatibuk-ang mabilin, ako ning ipahipalo next Sunday i-report nilang kay Eden o ni Ate LV. Sila mo'y insert yun sa salapi. Kay ang ato ang salapi nga diin inyong gihalad nga to sa Ginoo, doon na yun tayo reporting. Pilay nakuha, pila po'y nadugang, pilay nagasto tanan. So ang inyong buhaton inanili. Dili man nato hisgutan ang lamas, sibuyas, kamatis, ahos, uban pa, iska magkadaghana nga kung pila ang pinakatotal ra nga nagasto o ang pinakatotal nga gidugang atong anniversary. Kay naaman dito wala man to maihap ang kuan diri sulod rito plastic nya kamuray ihap ato kay inyo man ang trabaho. Unya humanana karong Domingo, i-report na pilay gasto, pilay nadugang, o pila ang nahibilin. Ato yun ang i-report. No? Namingaw man. Daman na ninyo, inyo man ang trabaho. Nya, atong pagpakan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Transparent ta, speaking about money. Ato ta sa pagpanindog, ato ang pasalamatan ng Dios, ayop sa tanan nga to nga mga nahimo na halad. Excited ka kay ang Dios nag-bless na sa tuwa.
ito'y itaas sa mga kamot. Amahan amo nga Dios sa makagahom. Salamat, salamat amahan sa imong pagkatiman o pagtudlo o pagkiya kanamo. Aron kami mahimo kanunay takos angayan sa imong panalangin. Kung unsa ang panalangin nga niya kanamo karon, nasayod kami nga naa pa kay daghan pang giandam nga imong ibutang sa tagsa-tagsa namo ka Pinoy-anan, sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Kung malaumon kami nga dili gid mapakyas sa imong panalangin, kay karon pa lang imo naming gitudluan nga mahimo kaming takos. Salamat Lord sa imong pulong mga mensahe bisan pa sa kumakaigsunan nga naa karon sa nagkalain-laing mga nasod, sa nagkalaing mga lugar, Luzon, Visayas, ug Mindanao, nga nakig-uban usab sila sa pagpasalamat. Gani nakig-upbeat pud sila sa pagpasalamat kanimo bisan pa sa mga paginahanglanon. Wala gyud nakulang Ginoo. Gani sobra-sobra pa nakapanghatag pa gyud mi og kini nakita nimo amahan. O ikaw ang Dios nagasaad nga ikaw magabalo sa tanan nga among sakripisyo ug the morning nga imong panalanginan kay imo ning pulong amahan. Salamat Lord, bisan pa sa tanan nga ni karon nga bag-o pa lang ni sila ni Simba, dili sila mobatig kaluyak, dili na sila kaisog ug kadasig nga mopadayon kay ilamang nasabtan nga ang among Dios nga gilagaran ka antigo gayon nga mubalos o muganti ug makaingayon ka dili gid ka malimot. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga amo karong nasabtan. We declare blessing sa tanan ng eskwela, sa tanan nga nagtrabaho, sa tanan ng negosyo. Salamat Ginoo nga walay bisan unsang dangan nga imuhang tugutan nga makapanghilabot sa panalangin nga naa sa ako magigsunan imo kayong tipigan. Salamat Amahan nga magapadala kasi mong gamahan ng mga anghel, magapanalipod magatiman ka namo karon. We declare blessing sa matag usagikan sa mga bata angkit sa mga batanon ngadto na sa mga hamtong. Pinaagi sa grasya sa among Ginoo Hesus, sa gugma sa Dios, sa balaang espiritu, sa pangalan ni Jesus. Jesus name. Amahan, nagpasalamat kami bisan pa ni maong snacks. Ikaw Dios mag-bless. Padayon ka panalangin ni ini nga mahimo kining medisina sustansya sa among lawas nga moambit ni ini. In Jesus name we pray. Amen. Lamano sa kalipay ingna imong tapad. Sunod Domingo magkita ta. Diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay. Diha sa pagtuo. Bless God bless. God bless. Dalayo ng Diyos. Happy Sunday. Bless Sunday.